Dol, aning video ha. Mo yung tagtawag ng pork chop with spatula. Idol technique na ba? Piyugi ko ninyo mukhaon og mga lamian diri sa gwapang nga syudad ni Mandawi. Pagsugod tagpamahaw sa isa sa mga pinakasikat na karinderya nga nag-offer og ilang pambato nga larang og tinuwa. Diyos ko, tanawa ko na, grabe, libo ko kung butanding ba ni siya or buhaya or shark. Maniudtog mamainit sa itong tangkugo. Aning legendary barbecue na dili ra barbecue, gibaligya kung dili balbakwa og sinigang baboy. Puro man siya kanang jelly ace nga yellow. Dol, mura lang yung jelly is, Dol. Grabe. Siyempre, hapiton po natong pambato na pungko-pungko sa CDU. Ako, Dol, ba't mukha akong lumpia ako din scoop. Mag-snack sa legendary bingkahan nga hantod karon tradisyonal gyapon ng paagi sa pagluto. Huwag din na siya nausap. Sa una sa mga kuhan pa namo ba? Og lastly, manihapon sa sikat o ginadumog na barato nga street food mountain sa Mandawi. So 10 pesos sa natin. Yeah. Oh, nice ka. Wow, suduha ako kay nag-diet na rabak ko sa una, upat ko ka rice karon duha na lang. Ay, grabe ka nindot na toppings din ninyo. Mong tanaw ni video kay palamian ta mo. Ug ipakita na ko sa inyo ang few of the best pagkaon o pambato ni Mandawi City. Tawag nilang egg surprise. Surprise kayo ninyo. Atong buakon 1 2 3. Rice. Dol, next stop sa atong food trip, syempre kung palamiyay og sabaw, larang og tinula, dahil magpalupig ning atong next stop. Makabungog jud ning laranga, kay ulo pa lang mura nagpating kadak. Kaya ang ilang unod, dagko kay ulo sa isda. Diyos ko, tanawa ko na, grabe, libo ko kung butanding ba ni siya or buhaya or shark. Tara, kuyog ta kay tanaw na ko, pakita na ko sa inyo unsay gina-offer pa nila aside sa dagko nga jumbo nga ulo sa pating or whale or sabot sa dagko kayo. Larangay og tinuwahay lang hisgutan, o di jud palupig ning atong atuan. Grabe na oy. Sus kadako ani Dol. Kay kung maka-timing ka no, ilang mga larang ulo dagko jud kaayo. Apot sila mga laing lamiang baligya. Sama aning mga naglatag na prito, isda, nukos o mga lamian na adobo. Naradeta diri sa sikat na si Well and Big Kananan. Aning isa sa ilang branch diri sa A. de Rosario Street, Barangay Gisu, Mandawi City, Cebu. At bang na sila aning Immaculada, diri pa dong Park Mall. Kaya hayrat Kananan, na gamay parking para sa inyong sakyanan. Ano siya ang larang. Tag 180 ang ulo, ang unod is tag 60. Naa siya yung mamsa, na po siya yellowfin. Mano siya ang mamsa. Mano siya ang tinula. Tag 150, 180. Pwede nyo balik-balikan kay lambi kayo. Okay, siyempre, na itong mga pagkaon sa tutubangan. Huwag ko kagwanta, sabaw ramta na itong trip karon pero di dyan ako matiis ka ng ilahang pork chop Dol, kay lami kay ni ilang pagkatimpla. So bagay kay ni iparis sa tuang larang. Siyempre, naadiri ang giant nga shark. Dili ni shark dong, isda ni. O isda daw kuno ni siya. Anyway, ilang sabaw, unlimited na, pwede ka magbalik-balik kung ganahan ka. Kung lang sabaw dulo, so pwede ka mo request daghan kamatis, kay daghan mo ginaslag lamas. Tanaw lang kamatis so daghan. Wa na sila nagtipid og lamas. Rich ni siya and lycopene tungod kina siya kamatis. Sabaw niya na ang pagka-oiliness ug dama mo gini mong kaaslom niya ba? Ay kalami bay. Ami na dito ang kaaslom syempre ang nakanindot sa larang wa nagtipid sa lamas, naa gyud ang lasa sa lamas. Rich and lycopene. Nalimot lang adobo Dol. Good for to ni akong ikuha kay kuwang ni nako. Hindi ka maka-disappoint. Na ang tambok, na ang kaparat, gamay. Ganahan ko siyang breeding. Perfect na sapatis, perfect na para sa larang. Karoon na po ilang isda. Tanong mo ilang isda. Kita ni mo, tanawa. Nanay, unod. 150 pesos man ata ni siya. Kunya ra ng mata. Unahon na tong aping-aping nila. Tanawa. Mo ni yung unod. Okay, kita ka ng unura. May pakatimpla. Daman ni mong presko. Buntag pa mong godron, so presko yung isda. Kung saan ni kadakaw, oh. Diyos ko, tanawa ko na, grabe, libo ko kung butanding ba ni siya or buhaya or shark. Kuandol, tanawa yung mata niya, murag kadak sa tennis ball. Wow na to entire niya nga anatomy sa mata, tanawa. Diyos ko, sus, kadako ni Dol. Mata pa na, wow na to ni gahi-gahi. Lain sa kayo, kauno na to ng gahi. Loh,
Grabe ka, idol. Uy, kuha na itong bukog gamay. Okay. Tas tanlangaw, mutug pa. Pinaka-favorite na ako na part sa isda ba yung mata. Basta daggo. Perfect pa dun sa mais. May katimpla ba yun? Naama ko ng tambok na ang unod. Idol kayo, murag tanan lasta sa larang naan sa mata. Una kong ganahan. Hani po dul na si jelly oh. Isa rin sa akong mga favorite na part food, panit-panit. Kami ba? Pakulayan, kasulti, well and bake. Di ka ma-disappoint mo. Aray ka mo nang daghan yung tao dre, jump pack. Aray unjol sa mga workers, riders, tanan, estudyante, kaya doon sa Immaculada. Manang sulit kayo niya. Di ka magpalabi. Kaya mga ito pa sa next stop. The best. Aray naman sa well and bake. Napa sila Lain branch ha. Sa Easy Cortez, Lapu-Lapu. Hanap na po taglain na po trip. Let's go. Next stop sa itong food trip, syempre, maniud to ta. Sikat na legendary na barbecue Andres Mandawi, asa pa man di ay hindi sa Matias. Usa ka legendary barbecuehan pero ang ilang bestseller kay kaning lamian na balbakwa. Muro man isa ka planggana nga balbakwa. Syempre, naapod sila ang ilang ipanghambog na balbakwa. Nya lahi pud ang color niya perti pa jung humuka. Muro man siya kanang jelly ace nga yellow. Dol. Mura lang yung jelly is dol. Grabe. Ug nga pa sila underrated na sinigang na belly baboy. Sigurado jud aning lamian di makamaoy. Kuha na, so belly na siya na part ha. Uy. Dol. Grabe ka umok. Muna yung tanawan ng video kuyog ta. Kaya tilawon po nato ang ilang balbakwa ug ako ipa-feel sa inyo ha unsa man jud ning lamia. Dol, welcome to Matias Barbecue no. Diri sa AS Fortuna. Kani aning Metro Supermarket at Bang. O crossing kilid sa McDonald's, syempre na diri si Matias. Si Matias Dol, dugay na ni siya naghatag og mga lami kalipay sa mga taga Mandawi. Basically family-owned open air kananan nga sikat sa ilang barbecue. Nya nag-operate na sila since 1980s. Lado na jud sila og maayo sa mga gutom ug hilig og kaon ng mga Cebuano. Outside na ilang dining. Maghuot pa ganin mga sakyanan diha sa Pikas, kaya dito mag-parking. So naa motor dire. So mo niyang highway, ana diha ang Metro Supermarket. Aside sa ilang barbecue, ginadayo sila tungod sa ilang pambato na version na balbakwa. Paired sa uban, yellowish na siya. So nakapansin ka silang balbakwa, yellow. Dili siya hipa. Kuan gina siya turmeric. Klaro kayo ang pagkahumuka. Na sila tulan, panit, saro aning naungan di jud ka maakit. Napot sila aning sinigang, pure belly, may gulay ug sabaw. Balik-balik jud ka hantod matagbaw. Napot sila dinuguan, ug syempre ning barbecue na lamian. Sigurado lang og ari og sayo. Jesus, mauro tarabadayon ning balbakwa, wapay paniud to. Ni nati uy. Wow, grabe ani uy. Kasagaran ng ari dire kay ligon pang tuhod. Oh, sa ligon Pa, makalakaw pa. Nyari pa diri. Grabe, humot sa sabaw. Uy. Sos Ginoo ko Lord. Okay, Dol. So naa na itong mga pagkaon sa Tatubangan. Siyempre, kuyog na ako si Tara Choy. Maghanap po ta food trip. Oy, Si tara Ken mga Birds. idol. Salamat kay idol ha sa pag-uban ako dere. Sa sige na kong crave sa mga video ni Idol Town. Finally, nag-uban na gid taon ko. Makakuyog na ako sa legendary pa nga food vlogger dere sa Cebu. Idol kayo si Ken Birds, no? So, mukha na dyan ka, dati rising star na siya. Karon grabe, isa na sa mga pinakasikat o Uy. pinaka-humble na food vlogger dito sa Cebu. So, kung ganahan mo mga food trips, mga lamian, follow si Ken Birds sa social media. So, kuyugan ako ni siya kay, wapa siya ka-ari diri sa Matias, patilaw na ko siya lamian nga sabaw. Katilaw na ka silang balbakwa, pa. Actually, wala pa idol. Pero excited na kay ko. Kay naglantaw pa lang ko ganina. Pero ting umuta. Di ba? Lahira, no? Lahira eh. So, nakapansin ka silang balbakwa, yellow. Dili siya hipa. Kuhaan gina siya turmeric. Uy. Kaya ang uban balbakwa, di ba orange? Uy, orange O, bitaw. kani yellow. Mo ding humot. Oh, bitaw. Tama. Lahi bitaw ang humot sa turmeric. Lahira gid, lahira Yung gid. isa sa nakanindot sa Matias, kabaw ba ka Matias kay legendary mo gina siya since 1990s pa na sila nag-serve og barbecue. Pero believe it or not, ang ilang best selling balbakwa. Balbakwa daw. Balbakwa jud. Uy, Yan, ilang underrated na pagkaon na wakay na ilang sinigang na belly sa baboy. uy, kani believe sa ko ilang sinigang idol kay murag na mura sa gulay nga naigamay baboy. Tinuod. So sipra ta. Sipra? Kinay gulay. Sige, excited na ko, Dol. Kaon tagamay. Unaon na tong sinigang kay mo Sige. ni pambato. Tilaw na tong sabaw.
di ba? Sinigang yun. Grabe. Anak kanindot, di kay siya aslom. Dili kayo aslom, sakto lang. Dili nga maguba imong naong. Pero gitikon gyapon gagamay. Naagyapon. Naagyapon. Ako ganahan ni mga Cebuano mo himong sinigang lahi jud klase kaysa sa mga Tagaluzon nga sinigang. Mao ba? Naay Cebuano gid gyapon nga igo or sipa. Lahi raman kong mga Cebuano in terms sa mga pagkaon, labi ng sinigang. O sa gini sa itong paborito. Oh, Diba? kuha na so belly na siya na part ha. Uy, mura ning akong belly kadakon. Kanindot ani na pa siya bungot to. Wa siya na shave. Kira na murag ako. Cheers be. Dol, grabe ka humok. Tinuod ba yun? Mura kog wala nagingkit og baboy. Tinuod. Grabe. Grabe, mo siya gelatin ang iyahang taba. Grabe ka humok tanawa. Nag-jiggle po siya oh. Nya masuyo pa rin mo. Mura init ba kung kuan dol? Mainit? Wala, presko man. Presko ang hangin dire. Mo na Sipra. kanindot. Diba? Sipra. Napagigulay. Uy, Sipra. ngaon ta gulay. Gulay. Walang di ta mga gulay. Wa ta gipakaon ta tong tiya og gulay o mama. Maugid. Sa nindot na siya batong, na siya talong, na siya cabbage, na pa siya kaning radish. Labi ganun gulay. Importante ko na parison. Sipra. Nawara Sipra gid. Ana kanindot gid sa ilang sinigang no kay naa gid abunda gid sa Ricardo's wala gitipid. Pero tinghangina dol. Di ba? Ituyo na nila. So, balansi. May klase, sinigang nila, humok, may timpla, naadyo ng aromatic. So, pasok kay Choy. Just pasado kayo. Tara Choy, balbakwa na yun. Malbakwa na gid. Diyos Mao na ko. gid ni. Ana, gikuha pa dyan ako ani. Kay idol man ako si Manny Pacquiao. Grabe, isa ka gloves nga balbakwa. Nawa, kamalain na na. Uy, isa ka Murag gloves. kumo ni Pacquiao. Murag kumo ni Pacquiao yun. Ana. Paliguon sa na nato para ma-hydrate siya. Pero actually, ang naligo niya, murag lotion. Murag ng shampoo, perting laputa siyang sauce. Kanawa, Diyos ko, tabang oh. Mura man siya kanang jelly ace nga yellow. Cheers. Sus, Diyos ko. Dol. Mura ra yung jelly is dol. Grabe. Grabe ka humok niya. Kung humok ng sinigang, grabe ang balbakwa. Grabe oy. Ano to sa unahon ang iyang kahumok? Ako gikaon panit. Mura ra ko wa ni kaon og panit dol. Nawala. Usa ka segundo nawa na din sa kong baba. Ing ana gid siya kahumok. Mura siya jelly ace. Gil, kay gisuyo pa rin. Grabe. Grabe ko siyang lasa diri kayo lapot sakto lang jud kayo. Mao na siya Tinuod. paborito gid. So, kuhan gid siya. Kanang nagi siya turmeric. Kapansin ka? Gid siya. Humot pag yung kayo. Diyos ko. Nakanindot, pwede mo siya palamian silang pati sausawan. Pwede na nimo paliguan. Isa sila kung areon dun sa Matias kanilang balbakwa. Lamig yun. Anong klase? Lamig gid, lamig gid. Dili order balbakwa na nila o kanin sinigang na po sila barbecue. Kailangan ka mo order. Ako na lang tilawan unya idol. Nice ka. Mga idol, ayaw kalimot mo subscribe. Invite sila sa imong YouTube. Oy mga idol, mga choy, kung ganahan sa mo magtan-aw og ubang mga food tripan po diri sa Lapu-Lapu, Cebu, Mandawi sama ni idol. Please don't forget to subscribe sa akong YouTube channel na punta sa Facebook, TikTok mga choy. Salamat kayo og uban na punta sunod sa ubang food trip na po diri sa Cebu, Mandawi ug Lapu-Lapu. So, unsa pa may kailangan nimo? Tara choy. Tara, Choy. Atak na. Ato pa taglahin na po. Kung papungko-pungko ay lang o mga klase-klase mga pasakit sa batok o mga street foods na mga favorites nato, di pod palupig ang pungko-pungko sa CDU. Kabungog mo na, di na duha. Usara na, grabe. Ayaw mo kumpiyansa, idugay na po ni sila din hatag o kalipay sa mga estudyante, sa mga drivers, o siyempre sa ato mga Cebuano. Ito na yung buhos. Mo na tanawan ni video ipakita na ko ni sa inyo kumusta na ang pungko-pungko sa CDU kung sa pailain mga baligya. Dol sa nata diri sa CDU. So, tawa. Mo na yung CDU CU Doctors University diri sa Recle. So dito padong SNR is diri padong sa gawas na padong Bay Hotel. Na diri ang pungko-pungko sa CDU. Tanawa. Okay, nara pungko-pungko CDU brad. So kung makita nimo, naglaray na sila ng mga pungko-pungko diha. Sa una, nag-close na sila diri tungod sa mga permits pero I think na kumpleto nila yung mga permits karon nag-renovate sila, gwapo ng ilang itsura. Naglaray na 1, 2, 3, 4, 5, 6. I think lapas 5 ka stall ng pungko-pungko. So atong suruyon. Oh, hello, first stall. Sana, nahurot na tungod sa kalami. Grabe no? Nahurot sa kalami. Mao mo yung una diri dapit ay. Sus, grabe. Sige. Ngita sa dito speakers. Oy, the second stall. Hello, te. Hapit na sa ni mahurot. Oh, kompetensya sila dito, pero friends ra sila. So nindot kini kay sponsored by Coca-Cola. Ngatag ba sa Coca-Cola ni?
Arin sa Taspikas. Oh, naipipikas stall diri oh. Sir, may hapon diha, ikatulong stall ni Kuya. So naa na diri gamay na pud ilang baligya dul. Nani kay lami na ang ilahang pagkaon diri. Naa pa dito diri kay daghang kitaw nga aon kay puno-puno pa ni diri. So man ang isa ka stall, dito dul. Bungtod, tuon ka na dul, di na ka bungtod. Oh, natay mga idol diri nag-skip class kay kaon po. Wala day, joke ra. So, amo na magkaon ko po. Okay ra inyo tang kuko. Paman sila problema. Nice. Boy problema ilang mga sakit tong kuko kailangan sila doktor mga professor. Nami tau kilofya, nami ngoyong, nami ginabot, nami pork chop, nami quick, nami stuffed egg, nami bula-bula, longganisa, crab meat, dynamite, hotdog, o chicken. Naa na tanan kumpleto mga kalipay na pugupungko sa inyo isa ka basket. Mo ni nindot murag buffet. Okay, pork chop tayo dako ano ito pila man na. 50. Di siya lapalapan nimo or mo na siya pork chop na. Pork Oh, chop. grabe. So tag 50 pesos na. O sige. Duha na siya dili. Isa ra na. Isa. Uy, sum kadako ano eh. Diyos ko. Sige usaan na. So mo chop sad mo no ako di lang ako ipa-chop kaya akong ba mo nag chopping board. Kung sa oras mo mag-abli diri sa orasa. 7 a.m. to 8 p.m. Everyday mo diri. Sunday wala. Wala mo Sunday no kay wa may Sunday. klase. Dol disclaimer na miss. Ang inyong Bombay unlimited dili. Unlimited. Timan na unlimited ipakita ni na video ha. Sir. Sige, unlimited na Bombay, bahalag mahal ng Bombay or mas mahal mo siya, unlimited gyapon ng Bombay. Let's go. Mo ni akong gi-order kanita tanan. Nasa ako tubangan duol sa akong mouth. So, diretso na ako malasap. Di sila kabantay mo ako lumpia diri sa kilid. Pero buutan man ta 2026, di sa to manginana. So, naana tong order diri. Gamay ra. Ang kanindot sa dani dol is unlimited Bombay. First time ko kita na sa isang kapungpungko na siya chili sauce, chili vinegar oh. Ano wa? Gamay. Timplado gamay nga vinegar o patis. Okay. Again, unlimited Bombay ni. Nangayo kog extra Bombay na ano sa day. Taon na to ni Dre unya be ato na namutangan. Okay. Nimaho imong nimaho imong kwarto ani unya. So ato na sugdan. So ako dol basta magkaong og lumpia ako dun na scoop. Tawag na ako na siya kutsa lumpia or lumpia tsara. Dami yung lumpia tawag. Giluto ang tawag sa ilang sabi crunchy ang lumpia. Di siya hunit crunchy gud siya. Mas titing bugnaw gahi yapon. Sunod. Idol technique na bay. Mao na. Mo ni tagtawag ng pork chop spatula. Simple ram burger no. Sa pork chop. Kumo kang pork. Nagay ng taba ang unod. Power, daogon gyapon silang sauce. Nai-cake dito sa alang. Isa sa akong favorite sad is stuffed egg. I want stuffed egg way. Number lang guro dam oy. Dami stuffed egg. Imagine mo sa bulo-bulo ang tamiton. Gamay na spice, daman mo. Ang temper, daogon siya ang Bombay. Ang pwede hindi ka dapat makalimot sa iyang puso. Dugay-dugay na matawa ka Idol Sushi. Kato ng butangan be. Lumpia Idol Sushi. Last na gidol, ilang ginabot. Ato na ni buhos. Dol, sorry kayo dire no. Sa mga best na pupong ko dapat unlimited imong Bombay. Oh grabe, dapat crunchy ang imong mga baligya. Ang ginabot, good job. Pero ang ginabot nila harina nga style ha. Nadyo harina nga na siya guma sa center na part pero crunchy siya sa outside niya nga flour. Solid ang timpla, simple typical pupong ko. Daogon gyapon silang sauce. Isa ni sa mga legendary pupong koan, idol sa mga janties, riders, mga trabahante, sa mga OG mas nag-graduate na o na doktor na diha. Taro gyapon sila mga on. For sure kay gabing memories dire. Ano na mo dire sa pupong ko sa CDU. Pangitaan lang ang pupong ko ni Ate Joanne o pag-order og unlimited Bombay. Ito na po sa ating next. Ha? Huwag mga nahuma. Next stop sa itong food trip, siyempre mag-snacks na ta. Kani sa legendary yun nga bingkahan sa Mandawi. Usas kinadugayan na naghimog bingka kay naadri sa Mandawi City. Huwag din siya nausa. Kuhanan sa una sa mga kuhan pa na mo ba? Dagan pa kay wa kay bawa aning bingkahan na. Legendary na ni kay 1990s pa ni. Lapas na ni 30 years. Ang ilang pamaagi sa pagluto bingka traditional. Kumor gyapon pamaagi atud karon. Aning murag kaang, kanay ulin sa babaw ug sa ubos, una gibutangan og dahon, sunod ilang tuno, nya waton hantod nay humot na luto. Mga tanaw ni video, ipakita na ko sa inyo ang pamaagi sa pagluto ng bingkahan ug asa ni David. Tara, let's go. Ay, may hapon.
hapon sa So mo ginagingon nila nga kinadugayan nga bingkahan diri sa sentro Mandawi or Mantuyong dapit. Kasi pangalan din sa inyong bingkahan. Dahlia. So unsa na gid tuiga mo nagsugod ay? 1996. Grabe no, 30 years na gid ay diri ang ang bingkahan. So kaning inyong pamaagi sa pagluto, inana gibutang sa unsa man na siya sa kaang? Murag kaang na Kaang siya. siyang style. Sa una pa Clay gina man na clay. clay pot. Wag gid na siya nausab. lutuanan sa una sa mga puhan pa namo ba. So dugay na gid Kay siya mas hantod. maay man na siya kay kun kuan dili man ni mahong kuan kay katong manggong murag oven murag lahi ra man gud Lahi siya. gyud no. Style is ang babaw nagyapoy uling sa ilawom pud no. Nindot siya. Tagpila man sa nimo bibingka nay? 20. 20 pesos. So mo ni. 50 oh. So tulo 50. Amo ni kanang putos. Oh, Kani kay tulo no gid mi 50, 20 usa. Actually dako na siya dul. Unsay oras mo magsugod diri unsang adlaw 4 o'clock sa buntag. kadlawon Dayon mahuman mga alas 6. sa gabi. Kada adlaw mo diri. Kada- Naagid mo diri pirmi. So grabe no. So ang atong bingkahan diri, lahi isa to sa katong sa Coliseum dapit no. Pro kaliwat ra ninyo. Idol kaayo. Salamat kay Nay, mo order nako. Pero nagya pa ni siya lubi. Na, wala. Okay, sige, excited na ako mutilaw. Let's go. Dol, so lang nakanindot diri dol kay dawa traditional pag na pamagi. Tarong makita nimo na. So ang ilang gigamit is kani siya is na siya tin metal diri nga sheet. So gibutangan dai siya og uling sa babaw. Nya sa ilawom na diha mo rig clay nga kanang traditional clay bitaw nga burner or lutuanan. So diha sa libutang ang uling sa ilawom. Unya kun imo na tan-aw na siya gamay nga clay pot. Diha ni butang bimka. So una gibutangan ang dahon, nya sunod dayon butang og gatas. Mao na ilang sikreto. Ilang gatas palami and sunod tabunan dayon ni siya og tin nga sheet nga naiuling og syempre kuwat ta maluto. Nay uban naluto na. Gusto nimo paig-paig, pwede pagpaig imong gusto. Kung gusto nimo medyo dili paig, pwede sad ka na nimo i-request. So mao nani ang style. Grabe ka solid ni. So isa ni pinaka-idol na bingkahan nato na suroy sa Cebu. Dol na diri ang bingka ni nanay. Ha? Basta mao na ni siya. So, natay paig nga bingka og dili paig. Siyempre, hilig sa kog paig. Usahay di sa ko ganahan og paig. Ang nakakuha na nga ni wala kay siya liki. Sige lang. Pero kani nay liki gamay. At least na lang. So atong tilawon ning dili paig bi. Pero tanawa sa ikat na ko ha. Cut na to na. Oh, tanawa. Uy. Fairness ha. So naa dito ang more grainy nga texture. So makita nimo gyud mo siya puto nga texture. Di kay siya pino pero suway na to. Uy. May atake siyang bingka. Plain na kung niya bingka. Pero wala kay madama na buko nga lasa. Pero muro magyapon, lami man. Nya nindot pa jud soft in the inside. Na siya gamay nga texture crunch sa outside niya ug sa ilawom. Pero again, grabe tamis niya. Sunod na pod kanina yung paig-paig. Tanawang paig-paig niya. Ato ibuka. Uy, wapo kayong paig oh. Nipis kayong paig sa babaw. Ug na ang softness sa ilawom. So ay na to ha. Ako niya malami. Ano? Grabe engagement siyang baba. Ang crunch sa iyahang pagkatostado. Imagine na caramelize na ang iyahang sugar sa babaw. Hatag niya additional flavor, smokiness sa imong bingka. Puro ba'y panalo og lami ilang bingka. Mao di ay gyapon nagdugay ni sila kay perting lami silang bingka. Promise, wa ko na makaklami ilang bingka. Dol, itry nyo diri ang bingkahan. Diri dapit sa may Suson nga street corner sa may A. de Rosario. Solid kini diri ang legendary bingkahan. Kung ganahan mo hapit og affordable nga snack, kani may para sa inyo. Kung simba mo sa St. Joseph, hapit mo diri para palit mo og snacks lang. So mo na gid itong last boat trip kay busog na kay ko the whole day diri sa nindot na syudad ni Mandawi. Dagan pa kay mga pagkaon ng mga lamian na nasa Mandawi. So di na to maadto tanan pero for sure isa ni sa akong ipanghambog ng mga lamian na panihapunan diri sa Mandawi. Siyempre, tigpanihapon na. Siyempre, ako endorse sa inyo ang isa sa mga pinaka-idol ng mga pagkaunan diri sa Mandawi. So, 10 pesos or ganate? Oh, nice ka. Wow. So, duha ako kay nag-diet na rabag ko sa una. Upat ko ka-rice karon duha na lang. Pag grabe ka nindot na ninay toppings. Asa pa, gitawag na street food mountain sa Mandawi. Nag-offer sila klase-klase ng mga pagkaon na atanan mga kalipay na pang breakfast nga meal. Balo, kung saan mo na miss? Dako lagi na. Yes. Sa pay may mo i-recommend. Kaning hotdog to ya. Kung saan naman, ha? Wow, grabe. Uy, mga barbecue, mga fried. Mga sabaw. O siyempre, paresan sa lamian nila na barato nga fried rice nga pang estudyante ang presyo. Tara, kuyog tayo. Pakita na ko sa inyo ang sitwasyon. Hello, mayong gabi eh. May gabi. Ako sa Klaruhon dol. Miss, pwede mo tahan na pila edad nimo? 18. Okay, safe ra. Okay.
Unsay mga baligya nimo diha, pwede nimo ma-share unsay naa? Balo. Unsa man na miss? Ano man to? Unsa na siya pangalan na? Sinudlan. Unsay sinudlan? Na kanang ginaling na siya sa sud kaya Nya gisudlan siya og mga mga ginaling. Yes. Alami, oo mo ni sikat sa Mandawi diri sa una. Yeah, Wala sikat. pa kagi panganak. wala pa. Ay, Diyos ko, kabata pa yun. So, napansin ako, miss, na kay itlog dire. Yes, na Okay, itlog. na kay itlog sa dire, no? Yes. Kani biplop, ni? Yes, Oh, biplop. duto, kani bulad, nga Yes. kinamatisan. Yes. Napo siya chorizo, quick. Unsa ni siya, miss? Egg surprise, egg coated with Oh, ginaling. napo siya mga klaseng-klaseng street food. Squid ball, na siya ning hot dog. Kani unsa ni siya, ham? Yes. Maling. Maling, Napo maling. siya, familiar. Unsa man ni? Meatballs. Meatball. Unsa man ni siya, fried chicken. Fried Tagpila man chicken. ni? Kani kay tag 90. 90 pesos. Yes, 90 na pesos. biplop dire na ham, na lumpia. Lo, unsa ni siya torta? Yes, Dul na torta. siya tortang. Tapila man ning torta ninyo nga meat. Kani kay tag 70 pesos. 70 pesos Yes. na po siya tortang talong. Naasad ni siya pare kadaka sa akong pasensya. Wala nasad siya yung mga barbecue dire. Pansin ako nakaidaing. Tagpila man imong barbecue nga baboy. 15 pesos 15 kaya. pesos na po siya ning dugo og dire na gyud ang iyang nakabungtod og nagklase-klaseng mga barbecue na tanan, pizza, paa, longganisa, chicken skin. Sir, nasad may dinuguan, lumi og fried rice. Lumi. Yes. Oh, nice. And ang sabaw sa among lumi kay free ra gid na siya. Kasi Ay pahatag. dula, uy. Kamo na gyud. Napansin ako inyong fried rice gyud may blockbuster there. Tagpila man yung fried rice. 10 pesos. 10 pesos ra. Yes. Ya pare sa dinuguan o gwapa na mga pagkaon diri sa akong atubangan. Mao ni ato ko anon. Unsay oras mo mag-abli diri unsang adlaw ra? Every day gid mi mag-open dire and 3:30 p.m. and mag-close mi around 2:30 a.m. Ah, sige mi salamat kay Miss No. Nindot kay yung street food diri kay gwapa ang inyong diri tanan. Tuyog din na akong idol, Hi, si boss. Boss Yuki. Welcome sa pagbalik, boss. Salamat. Welcome. Welcome. Salamat. Welcome sa kayo. Lami gyapon tanaw ni mga pagkaon diri no. Salamat kayo, boss. Pambato gyapon nato itong fried rice. Matik na, boss. Yung tag-jeans, ragyapon. Oh, barato ra. Maura gyapon. Ano, Tawa wala- na mag-usap, mag-2026 na, maura gyapon. Balag. Mag-usap. Nice ka balag wala flood control. Wa sila nag-inflation. Wala, gid mo sa inyo. Wala, ginagmay sa kanunay. Salamat kayo. Excited ako. Nakanindot pa. Sa una kay wa mo'y free sabaw lumi karon na ana. Nga. Napa jud free juice. Dapat preachers. Ay dula eh. Di ko matukan. Salamat Boss Yuki. Makaon ako. Salamat kaagad. Okay mga idol, so naa na to mga pagkaon sa atubangan diri ang idol nga trending sa una pa nga si silugan ni Boss Yuki. Siyempre, na ako'y nakauban diri si Kent Birds o si Cap Harmer. Oy, mga choy, nakauban na sa ko ni Haidol. Pinasulit yun ni Haidol. Dagan No. kinaibawan na food trip. Dahil no? Solid yung kayo, no? Nakuyog ko, nasaag na po ko dito sa may Mandawi noon. So ako sila gidala diri para matilawan nila for the first time para matukan sila ani. Go, kadako. Ako na ipato. Ang rules dapat ani dol, kung mukaon ka ni dapat diretso jud, deep throat jud. Wa ka na anad. Wa ka na luoy sa imo. Mura siya ginaling. Surprise na. Napot sila aning bulad kani, bulad nga nakatuhog. Panagsara ka kita ani diri Cebu. Nagsarag yun. Nagsara gid kayo. Suka og syempre napod ko gikuha diri og hotdog o kani tawag nila nga egg surprise. Surprise daw ni. Atong buakon. 1 2 3. Surprise! Egg! Gusto mo na, ang iyong pangalan, nanay egg daan. So, hindi na natin ma-surprise. Alam mo yung pan ito? Bula-bula. Mo ni ang surprise di ay. Okay. Bula-bula oh. Solid. Ako ning unahon kaning Ha, bulad. Sige. bulad yak nindot ni liguan og lamas doon. Paliguan niya og lamas. Uy, napadyo si Bombay. Agihimo kutsara ang nukos, oy. Ay, kapawan. Karami. Gipito ni Dol? Ha? Secret ko no. Ay sa Manila ani dol, ang atilaw ko ani sa Manila. Gahi, gisog ba diretso. Kaniya crispy murag prito. Di para Dami no? sibuyas. Parisig fried rice. 10 pesos ra isa ka scoop. 10 pesos to. Oo. Mo nang daghan estudyante dire. Oh, di ay. Okay, try ha. Naghimo siya og fried rice, buwad, Cheers. kusit sushi. Cheers. Masakto na. Solid. Nadani ko ani kay Miss. No. Pero di tungod ni Miss ha, nadani ra ko sa pagkaon. Ato ni tilawon ako ni kuan siya torta. Ah. Ay, dami bay. Mura siya og kanang ginaling na gitorta. Try na to. Solid. Ay, lami. Ay. Naang Sakto gyud. carrot something. Mura jud ka ni kaon og ginaling. Kung wala ka na mahaw ganina ka nagfasting ka, ya karong panihapon mao na ni chance nimo kaong kag biplop with egg. Di ba? Sa mga call center idol,
ang gabi imo na pumaw nila. Bitaw. Kaya mo ba may pagmata nila? Nag-feeling DPO ta na pa dyan nag-jogging sa kilid no. Di ta ba konsensya? Okay, makonsensya Mo na kita. itong view, no? Talami kita kaon. Natas kilis dahan. Literal natas dalan kilid, grabe. Literal nga street food trip idol. Mo ni. Mo ni stolid. Sinudlan na gyud. Sinudlan. Oh, so i-challenge na ako ni si Justin na isubo ni. Bitaw natay cut version dire. So kuha lang mo oh, natay cut version na oh. So wala sa sauce. Wala ni sauce, dol. Wala na siya sauce. Naing na konsensya. Cheers be. Cheers. Unsa ganang embutido? Ang yalak. Takdo mo siya pa yung lata. More embutido. Gamit. Diba? Dito og sulod. Di something new mo gud siya. Ay, yan ay spice ba? Tinod na siya halang. Ay, kick-in. Tagkaroon mo Grabe gud. ka chunky doon. Grabe. Abunda kay sa meat sa sulod. Bungog gud ka. Bungog yun. Kana panagsara kay ni hatag sa Boss Yogi kay lisod ni muon. Grabe din nato kaswerte kay nakatilaw gintaan ni dol. Kahilanat pa ni dol. Na. Kahilanat. Kailan? Kanon kung daghan. Bitaw. Di man maayo. Delikado sa ni matukan dol. Idol jud kayo. So kita tag sa tag manok, wa di manok. So ako sang paliguan og okay. Kani cheers ta sa ilang murag lechon manok nga gihap. Cheers. Grabe kalasa eh. Nyasal. Panalo ba yun? Grabe sipa eh. As pa aglasa. Di man, musta. Grabe kay dol. Ang palit niya, wako kasabot pura sa deep fry nga gisugba Pwede bitaw. mag-take out, dol. Sus sus. Ay, pwede ka magtikot. Lami, no? Huwag kasabot kung lechon manok ba siya or Kuan ba siya? Grabe naagi dito ang lasa. Pero murag sa pa na butang rekmara ni. Bumog kayo, di ba? So, mani ang silugan ni Boss Yogi. Kung miski taga-asa mo, kapit na mo diri sa silugan ni Boss Yogi. Dire sentro Mandawi, solid kayo na kananan, dagan ka mapilian ng mga klase ng pagkaon. Nasa sa sila isabaw para dili ka matukan. Namihan gid kayo mga itsura diri. Oy mga idol mga koy, nakita mo ba nga lang yan, mapupunod dire sa Lapu-Lapu, Mandawi, Cebu, ay mo kalimot subscribe para po sa among Facebook o TikTok no. Ganahan mo, lapo ng mga hidden o mga karaan o legendary ng mga pagkaon. Ato ng pag-business. Salamat kayo, nagkaon mo dito. Kaya lami kayo. Salamat. Ako po taglaan ko trip. Bungo gani ba?